Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, Jesus saves. See the sky alive with praise, melting darkness in His blaze. There is light forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, Jesus saves. He will die our burden bearing, Jesus saves, Jesus saves. It is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves. Rising up so vast and strong, lifting up salvation's song. The redeemed will sing forever, Jesus saves. Mayong adlaw na tanan, kinasab si Brother June Haraka sa Emmanuel Bible Baptist Church. Welcome sa among 15-minute Bible Truth by the grace of God. Salamat sa inyong kanunay na pagpaminaw sa mga sa pulong sa Ginoo. Karong adlaw atong hisgutan ang kini si Jesus Christ nga matag tuhod nga mupikog gyud diha kaniya, or matag bakba makinahanglan musugid gyud or confess gyud diha kaniya. Because diri sa kalibutan walay lain nga ngalan nga gipadala ang Ginoo diri sa atoa nga matag tao kinahanglan gyud nga moduol diha kaniya. Kay ingon ang Bible nga sa Acts chapter 4 verse 12, the Bible says, Acts 4:12, neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. We must be saved. Wala gilain nga ngalan nga gipala diri sa kalibutan aron ang tawo makapatunog kaluwasan. Inaagi ra gid ni Jesus Christ. Mo na siya ra sad ang atong sundon, siya ra na sad ang atong simbahon o gudhan hangtod sa walay katapusan. Tungod kay samtang kita mga makasasala pa, of course, ang tao dili man gud siya makabalik dito sa tiilan sa Ginoo ug sa iyang nga kabalingon nga pamaagi kay ang tao wala man sugo sa sinugdanan makasasala man sa panahon pa ni Adan ug ni Eva ang tao ni sukwail na gid sa kabubuton sa Ginoo. So ang gibuhat sa Ginoo nga para ang tao nga 100% mabalik diha niya, so ipadalhan niya og mangluluwas. Ipadalhan niya o Savior diri sa kalibutan. Gisiguro sa niya nga kana nga Savior kay makaluwas gina. Kay wala siya nagpadala ni Pedro, ni Juan, ni Pablo, ni bisan kinsa nga mga apostoles. Pwede ra man unta niya na suguon nga wari sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Ang gibuhat sa Ginoo aron ang kaluwasan siguro gyud siya gyud mismo ni ari sa kalibutan. Aron bayran ang atong tanan nga mga kalapasan. So ang tao kay kanang nabutaan man siya sa tradisyon sa kalibutan, so ang gibuhat sa tao gusto siya mobalik sa Ginoo nga sa iyang
kaugalingon nga pamaagi, which is dili hapon sa kabubukon sa Ginoo. Kaya ang atong buhaton para makabalik ta sa Ginoo nato, kinahanglan nga atong dawaton si Kristo nga atong manluluwas ug pasudlo nato siya sa atong ang kinabuhi. Kay niingon ang Philippians chapter 2 verse 10. Ano siya, oh? That the name of Jesus every knee should bow of things in heaven and things in earth and things under the earth, and that every tongue should confess that Jesus is the Lord, to the glory of the Father. Sa man itong bahaton aron mabalikta nga sa Ginoo. Kinahanglan atong isugid ang atong mga sala diha ni Kristo, kinahanglan muluhod ka diha sa iyang tubangan, mga tagpasaylo, ug atong ialaw nga si Kristo musod sa atong kinabuhi ug sa imo dumala nato. Kay kini kinabuhian nato no, wa kitay Kristo sa atong kinabuhi, ug wa tay maluluwas. Ingnon ko ikaw, ang imong kinabuhi, luyo ning kinabuhi, wa ka kay maingnan. Adto gid ka sa impierno, magtampisaw gid ka hangtod sa kahangturan. Pero ang gibuhat sa Ginoo no, tungod sa iyang halapad kayo nga gugma, karon iyang gipalapdan ang iyang mercy or kaayo sa tuwang kinabuhi. Wala pa gid niya buhaa, ang gusto pa gid niya nga makapaminaw ta og mensahe nga pinaagi ni Kristo Jesus nga ang tao makabaton gid og kalawasan. Kay ingon siya nga samtang kita nga makasasala pa, si Kristo namatay tungod og alang sa kapasayloan sa atong mga sala. That's the very important message nga kanunay natong madunggan, because gibalik-balik na sa Ginoo aron ato gyud makuha ang iyang mensahe ba nga ang ano gyud natong dawaton pasudlon si Kristo sa ato ang kinabuhi. Tungod kay wala man gud tay mahimo kung wala gid siya. Anytime pwede ta niya kuhaon, anytime pwede ta mo biya diri sa kalibutan, mga higala may sulod ni Kristo. Ug makikatubang kita sa pumpuwi nga Diyos sa saning mga nawa. Ang pinakanindot agad nga butang na imong maangkon karon mabuhi pa ka is dawata si Kristo. Na I can guarantee nga ang imong kinabuhi, luyunin na ang kinabuhi na adyoy paingnan. Tungod kay saad man na sa Ginoo nga everlasting life the moment you receive Jesus Christ. Because Jesus Christ again is the only way, the only truth, and the only life. Naa niya ang tanan. Ang atong kinabuhi siya nagpupot, ang atong kaluwasan siya nagpupot, o ang atong eternidad naa siya ang mga kamot. So mga igala, madihan ni Kristo no, dawata si Kristo, magampo ka, kanunay, pasudla si Jesus Christ sa imong kinabuhi. Nga Lord, nangay kong pasaylo, imunin mo nga, Lord, huwag ko yung mo sa mong kinabuhi. Nangay kong pasaylo, Lord, nga ang imong buhato no, nga mapaduol ka sa Ginoo. Dili ka nga pagpalayo, kaya rabi na rin panahon na mga igsuon ko dihan ni Kristo, mga kahigalaan, nga ang mga tao karon is kabalaw pa mo nagkamatay na gid tungod aning sakit. Whether we like it or not, mamatay kita, ubiya kita aning kinabuhi. Nya wala gi makakugong sa kamatayon, ug wala gi makapanganti ni kinabuhi. Kaya again, ang tao manggod is ang iyang kinabuhi dire puran na siya asubang alis nga makalitrang sa mawala lang tagkalit nga di nato ibawan. Naiuban makatulog lang, kinagmata nila. Wala, patay na sila. Ang pangutana, asa man paingon ang ilang kalag. Muna karon nga nakapaminaw ka, dili aksidente nga naminaw ka karon, naay plano ang Ginoo sa imong kinabuhi kay wala ta kabalor, nagawas ato sa balay, maligsan ba daw tricycle, jeep, or unsa ba nang mga butang makahatag na to disgrasya sa gawas, wa gyud nasayod. So ang tanan kabubuton sa Ginoo nga naapat taron kapaminaw ta sa iyang mensahe. Importante kayo si Kristo sa atong kinabuhi. Kay dili man siya ingon nga ordinaryo lang, siya ang ipadala diri sa kalibutan aron ang tao maluwas. Kay the Bible says there is no other name given among men whereby we must be saved. So siya ra gid ang atong duolon, siya ra gid ang atong ludhan ug atong pisalon. Dili ta moduol na ng mga butang na wala na hisulat sa iyang pulong.
Kay ug atong basihan ang kalawasan kinahanglan nga musubay kita sa kabubuton sa Ginoo. So it doesn't matter kung unsa imong religion, ang importante nga naa kay Kristo diha sa imong kinabuhi, imo siya madawat nga imong manluluwas. Ano importante nato no kay mobiya pa ta dire nya pinagatubang nato sa eternidad, dili man mangutana ang Ginoo sa atong kinabuhi ug unsay religion nato, dili man mangutana ang Ginoo unsa ta kabubutan dito sa kalibutan, dili man sa mangutana ang Ginoo nato nga unsa ta ka manghihatagon. Ang iyang pangutana nato ug nadawat na ba nimo si Kristo nga imong maluluwas. Kay wala may lain nga kumbaga ticket nato si Jesus Christ maingon sa langit. Kay dili ta makaadto sa ginharian sa Dios dili pinaagi niya. Kay siya ang kamag-uuran nga gipadala diri sa kalibutan. Dili pinaagi ni bisan kinsa nga tawo. Again, wala siya nagpadala og mga apostoles. Siya mismo niari aron ang atong ang kalawasan nga masiguro gid niya. Kay nasayod man siya nga naay imperno nga nagpaabot sa mga tao nga dili mo naa say langit nga nagpaabot sa mga tao, mumudawat niya, nga mutuo niya, ug labos sa tanan musimba diha kaniya. Kay mo na pinaka-importante. Again kini kinabuhi nato ron unsay na-achieve nato ug unsay na ating nato ani kinabuhi ang whether you are a doctor or a lawyer o unsa pa nga profesyon nga imong achieve diri sa kalibutan. Again kanan-kanan napidara gid na siya taman. Ang importante gud nga naa kay Ginoo, naa kay Kristo sa imong kinabuhi. Kay kining tanang butang ang ending ni kamatayon. So pangutana, dako kay nga question sa kalibutan asa ito kayo ng tao. The Bible says Jesus is the only way to heaven. Wa na lain pa. Because again, there is none other name given among men whereby we must be saved. Only in Jesus Christ. Daghang salamat. I hope nga na ako'y nakuha nga pagtulunan ng maglawa. Iniusap si Brother John Harata sa Emmanuel Bible Baptist Church. Ang salamat sa inyo mga kanunay nga pagsunod diri kanamo. May adlaw o ang Ginoo mga panalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.